Mga karonda aniha na nga to ang Showbiz News. Nagsumite na sa iyang COC o Certificate of Candidacy ang aktres nga si Aiko Melendez ug ang aktor nga si Bobby Andrews nga mudagan pagkakonsehal sa Quezon City. Si Melendez ni aging konsehal sa 5th District sa maong lungsod ug nagdesisyon usab nga mobalik sa pagdagan isip konsehal human sa 11 ka tuig nga pahulay sa politika. Sumala sa aktres daghan ang nagdani kaniya nga mudagan sa pagkakongresista apan nagbag-o ang isip ni ini. Ni ini nagsumite usab og COC ang aktor nga si Bobby Andrews nga mudagan pagkakonsehal sa 4th District sa Quezon City samtang ang aktor nga si Yul Servo mudagan sa pagka Vice Mayor ilawom sa partido ni incumbent Manila Vice Mayor Hani Lacuna Pangan nga mudagan sa pagka mayor sa umaabot nga eleksyon. Dugang pa sa atong showbiz balita, nakadawat og bagong cellphone si Herlene Budol og giilang si Hipon Girl gikan kay Ivana Alawi isip regalo human kining gihimong konsabo sa usa ka prank vlog. Sa bagong vlog ni Ivana Alawi nga nagkatitulong Asking Strangers Phone Number, makita ang presensya ni Hipon Girl sa pagprank sa igsuon sa nasangpit nga vlogger nga giilang si Hash Alawi. Ang maong vlog gipahigayon sa usa ka restaurant kauban si Kelly Mendoza. Pagkahuman sa maong prank, gipagawas ni Ivana Alawi ang bagong cellphone para kay Herlene Budol isip pagpasalamat sa presensya ni Herlene sa iyahang prank vlog. Para sa showbiz news, kini si Rochelle Maydahan.